Usa ka 55 anyos nga inahan na nakaplagad nga wala kinabuhi sud sa iyang panimalay sa Puruksay sa Barangay Northern Poblacion, Plaridel, Misamis Occidental mga alas 2 sa hapon nito Agosto 20, 2025. Gila nga biktima nga usa ka wanlita video og lumulupyo sa maong lugar. Sumala pa sa report sa Plaridel Municipal Police Station ang sinigan na diri nakakita nga usa ka Roberto nakabantay sa baho nga nagikan sa balay sa biktima. Sa iyang pagigsusi nakita ang lawas nga nagigda sa salong o gitabunan o mga duog. Giadala gilayon ang ngadto sa susma purinarya o gisusi sa Municipal Health Officer ang patay lawas sa biktima. Nagkaplagan usab nga dunay hematoma sa ulo o ana kini sa stage of decomposition ang naisgutan ang biktima. Gilayon gisusi kini sa Provincial Forensic Unit Suco ang crime scene aron makuha ang mga ebidensya. Sa dugang investigasyon na suta nga nato Agosto 15, 2025, mga alas 6 sa gabi ang 15 anyos nini nga anak ang biuni og dagay og pagkaon apan dinubili ang inahan o hinungdan gisuntok ang maong biktima sa suspek nga iyang anak o gihampas sa ulo, gihampas ang ulo dito sa salog hangtod nga nakalas kini ang maong kinabuhi. Ang mga inahan ang ginalaw sa mga anak kanto sa kwarto, gitabunan ang ulo, gilimpiyuhan mga dugong bibalik sa gawas sa mga panimalay banda alas 7 taknas kagabiyon. Alas 5:30 na sa hapon Agosto 20 nga sa dihang misurrender ang suspect nga usab nga iyang anak kaminudidad nga suspitsado nga bitugan nga siya ang nakapatay siya ginahan. Karon na sa kustudiya sa Plaridel Municipal Police Station ang mga dinakpa na mga minoridad nga suspek pinagyusam sa pagdumala sa Social Welfare Development MSWD aron masiguro ang husto nga pagdumala sa kaso tungod kay minoridad pa ang nalambigit ini. Nagpadayon usab ang dugang investigasyon nga gipabot pa sa kapulisan labos sa maong kamatayon sa usa ka inahan diha sa Plaridel, Misamis Occidental. Alas sa DX din sa Manisyo Kampana, Radio Simaan, mga impormasyon gikan sa Misamis Occidental Provincial Police Office. Double Dioso Manuel Oron Kilchir na nagsanak bayan.